Hi mga bata, it's me again, si Teacher Sabina. Okay, atong tunan ang Science 3, Quarter 4. Sa lipat na magsugot, tanawa ang hulagway. Unsa nang hulagway? So, mauna atong tunan karon. Unsa na mga bata? Mauna ang panahon o weather. So, mga bata, angay hibaw-an, kung maghulagway kita sa kondisyon sa adlaw, nagahisgot kita sa panahon. Kung maghulagway kita sa panahon, atong ikonsiderar ang presensya sa adlaw, kondisyon sa panganod, kakusgon sa hangin ug ang temperatura sa hangin. Ang panahon o weather mao ang kondisyon sa kahimtang sa atmosphere sa usa ka lugar sa gitakdang oras. Okay, so mga bata, kabalo na buon sa ang panahon? Mga bata, adunay upat ka kondisyon sa panahon. Una, unsa na? Okay, tinghangin. Ang tinghangin mga bata, nagsiga ang adlaw, dili kaayo landag ang panganod o kusog ang paghuros sa hangin. Ano na pilaing klase sa panahon? Okay, ting-ulan. Unsa na teacher? Kung dili makita ang adlaw, ngit-ngit ang panganod og nagsigi og uwan. Maunay gitawag og ting-ulan. Sunod mga bata, ting-bagyo. So mga bata, kabalo mamuon sa delikado ang ting-bagyo, unsa na? Dili makita ang adlaw, baga ang panganod, apan nagsigi ang ulan ug kusog ang hangin. Maunay ting-bagyo. So maunay angay pangandaman mga bata, kay delikado na siya nga panahon. Di ba mga bata, delikado ang ting-bagyo? So, ara na po kita sa laing klase sa panahon. Ting-init. Unsa na teacher? Kung nagsiga ang adlaw, init og hinay ang hangin. Maunay ting-init. So, kung ting-init, ganahan mo, di ba? Makalaag sa beach, makasuroy sa iyong magpapa, so daghan mong lugar masuroyan. So mga bata, kabalo na mo ang upat ka klase sa panahon. Unsa to? Ting-init, ting-ulan, ting-hangin ug ting-bagyo. So mga bata, ara na pud kita sa panganod. Okay, ang mga panganod sa kalangitan nagagiya kanato sa pag-ila sa klase sa panahon nga atong masinati ni anang maong adlaw. Ang mosunod mao ang klase sa panganod. Okay. Kabalo ba mo mga bata dahang klase sa panganod? Pero kana atong isgutan, pipila lang kini mga bata. Una, stratus clouds. Unsa na teacher? Ubos, patag ug abuhon sama sa papel nga nagtabon sa kalangitan. Kini mao ang kinaubusan nga parte sa panganod. So mo nay buot ipasabot sa stratus clouds. Ani ana pilaing klase sa panganod? Kanang gitawag og cumulus clouds. Okay. Bagaon og puti sama sa gapas o cotton balls. Kini usab nagpakita og maayong panahon. Pero, kabalo ba mo mga bata? Kung matapok kining maong panganod, makahimo kini og kilat, dugdog og panaligsik og pag-uwan. So maunay resulta o tawag sa cumulus clouds. Unsay buot ipasabot anang kilat teacher? Kanang kilat mo nagitawag og lightning, and then ang dugdog mo nang gitawag og thunder. So mo na buot ipasabot. Ani ana pilaing klase sa panganod? Cirrus clouds. Unsa na teacher? Nipis, kulot-kulot, makita sa itaas nga bahin sa kalangitan. Nga ang mga tulo sa tubig mahimo na mga niebe o ice. Kini nagpasabot nga adunay umaabot nga dili maayong kahimtang sa panahon.
Maunay bot ipasabot sa cirrus clouds. So mga bata, adto na may nakatunan nga mga klase sa panganod, ang cirrus clouds, stratus clouds, and cumulus clouds. So kini atong sukdon ang inyong kaalam sa atong gihimong pagtuon karon. Okay, direksyon. Ipahiluna ang mga letra aron makapurma ang mga pulong.